Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon ug ang akong nanay Kunsing nga naminaw usab karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna, please turn with me to Romans chapter 6 verse 1 hangtod sa verse 3. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, unsa bagayod ang atong isulti? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron ang grasya mudagaya? Hinaot nga dili mahitabo. Kita nga mga namatay sa pagpakasala, unsaon man nga mabuhi pa kita niini. Wala ba ninyo masayri nga kitang tanan nga nabautismuhan diha kang Kristo, mga nabautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa second half ni adtong miaging chapter mga kaigsunan, gilarawan ni Pablo ang pagkahulog sa tawo sa kasalanan. Ang giingon sa Romans chapter 5 verse 12, busa kung giunsa nga pinaagi sa usa ka tawo nakasulod ang kasalanan sa kalibutan ug pinaagi sa kasalanan mao ang kamatayon, busa miabot sa tanang mga tawo ang kamatayon tungod kay ang tanan nakasala. So ang tanan mga kaigsunan nahulog ilalom sa guilt ug paghukom gumikan sa kasalanan ni Adan. Ug makita gayud nato kini sa tataw nga paagi kung atong tan-awon ang universality of death. Ang kamatayon mga kaigsunan universal. Ug ang mas grabe pa gayud gipadala sa Ginoo ang balaod aron ang sala nato nga atong gitabun-tabunan mahimong dayag pagayod kaayo. Madugangan ang ato ang pagkahibalo ug pagkasayod mahitungod sa atong sala. Ang giingon sa Romans 5:20, apan miabot ang balaod nga namunga sa pagdaghan sa pagsupak. Ang buot ipasabot niini, mas nahimong dayag ang atong pagsupak mga kaigsunan kaysa una tabun-tabunan pa nato ang atong sala. Ang sala mikuyanap sa tibuok kalibutan ug kaluha sa sala mga kahigalaan mao ang tunglo sa Dios. Midaghan usab ang tunglo sa Ginoo. Nagtigom kita actually ug tunglo sa Ginoo nga iyang ibubo kini sa adlaw sa paghukom. Romans chapter 2 verse 5 hangtod sa verse 6. Ang giingon dinhi, apan sumala sa imong kagahi ug kasing-kasing nga dili mahinulsulon, nagtigom ikaw alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa tulid nga paghukom sa Dios. Iyang panimaslan ang matag tawo sa iyang mga buhat. So gatuo ka higala nga nakalusot ka gikan sa paghukom sa Dios, nagtigom ka actually ug tunglo sa Ginoo. Nagkadaghan ang imong sala, nagkadaghan usab ang tunglo sa Dios bato kanimo. Now, bisan ug ang kasalanan mikuyanap sa tibuok kalibutan, ang grasya sa Ginoo kung ato kining nadawat mas abundansya pa kaysa sala. Ang grasya sa Ginoo mas dako pa kaayo kaysa sala. Ang sala mo'y nag-ulipon sa tanang mga katawhan, mo'y nag-ulipon sa kasing-kasing sa tawo. Apan ang nakadawat sa grasya sa Dios diha kang Hesukristo, nahimong nagmadaugon ug nahimong gawasnon gikan sa pagkaulipon sa sala, gumikan kay ang grasya sa Ginoo mas dako pa kaysa atong kasalanan. Tungod sa grasya sa Dios, iyang gipadala ang atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan, nag-anto siya o gilansang siya didto sa cross sa Kalbaryo
Siya ang misalo sa tunglo ug kapungot sa Dios, puli kanato. Pinaagi sa grasya sa Dios ang pagkamatarong ni Kristo, gisulob ngari kanato nga mga nagtuo ug nagsalig kang Kristo, ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas. Pinaagi sa grasya sa Dios, nahiusa kita diha kang Kristo, nahimo kitang usa diha kang Kristo, ug nahimo na kitang mga anak sa Dios. Now, sa atong pagsugod sa chapter 6, mga kaigsunan, gi-anticipate na ni Pablo, iya nang napangagpasan ang posibleng pagsupak sa mga mubasa sa iyang sulat, mga kaigsunan. Mao nga ang question sa verse 1 sa chapter 6, gisugdan niya og unsa bagayod ang atong isulti. Ang buti pasabot niini, unsa may atong isulti nga ang grasya sa Ginoo mas dako pa man di ay kaysa sala. Dako ang atong sala pero ang grasya sa Ginoo mas dako pa. Ang buot ipasabot ba niini, magpakasala na lang kita aron masinatian nato ang abundansya nga grasya sa Ginoo. Mao kini ang pagsupak mo ni ang question kasagara sa mga dili magtutuo no. Muingon sila nga, ingon ana lang ang kaluwasan, simple lang, mutuo lang kita ug musalig kang Kristo and then luwas na kita. So, pwede na tang mupatay og tawo, pwede tang mang-rape na, pwede na tang magpakasala. Mo kini ang common nga objection, mga kaigsunan, pagsupak sa doktrina, sa grasya sa Ginoo, ingon nga bugtong basihan sa kaluwasan. Nga ang kaluwasan kuno pinaagi sa grasya, musangpot kuno kini sa pagpakasala og duro sa mga tawo. Mupod kini ang gipasumangil sa mga Hudiyo batok sa mga Kristiyano. Mao kini ang babag kanila nganong dili sila mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang buot ipasabot niini, mga kaigsunan, ignorante gayod sila. Wala nila masayri ug wala nila masabti ang kinaiyahan sa grasya sa Dios. Ug doon na po'y mga grupo, mga kaigsunan, nga ganahan kayo sila sa doktrina ni Pablo, gumikan kay ang ilang pagtuo, pwede na gyud silang makasala. Dili na kuno sila mabalaka kung mahulog sila sa pagpakasala. Kay luwas naman kita, gipasaylo naman ta. Di na gani kuno sa payan mangayo og pasaylo kung kita makasala. Kay gipasaylo naman kuno kita. Mao kining mga grupo nga ang tawag niini antinomian, nahimong lisensyado sa pagpakasala. Nganong mabalaka man kita kung makasala ta, nga abundansya man ang grasya sa Ginoo nga mutabon sa tanan natong mga sala. So the more nga kita magpakasala, the more kuno nga madawat nato ang grasya sa Ginoo. Ang tawag niini, mga kaigsunan, giabusahan ang grasya sa Ginoo sa kaluwasan. Dili kini ang pagtulunan sa Biblia nga himuong lisensya ang grasya sa Ginoo aron kita magpakasala og duro. Ug kung naluwas kuno kita pinaagi sa grasya lamang, so dili na kuno kita dapat mabalaka kung masunod ba nato ang balaod sa Ginoo or dili. Ang tawag niini, mga kaigsuunan, pagtuis sa pulong sa Ginoo, pagtuis sa grasya sa Dios, pag-abusar, mga kahigalaan, nga pwede kuno nga ikaw mahimong magtutuo bisan og walay makitang bunga sa pagkabalaan sa imong kinabuhi. Mao kini gidescribe ni Jude sa iyang sulat, mga kahigalaan. Jude chapter 1 verse 4 ang giingon dinhi, tungod kay adunay pipila ka mga tawo nga nakasulod nga hilom, kanang mga tawhana dugay rang gitakda alang niini nga paghukom, mga dili Dios nun, nga ilang gipulihan og kahugaw ang grasya sa atong Dios, o gibiay-biay ang usara gayod nga Pangulo o Ginoo nga si Hesukristo. So mo kini pag-abusar sa grasya sa Ginoo. Ang tubag ni Apostle Paul niini nga pagsupak, mga kaigsuunan, bugat kayo. Ang giingon ni Pablo, magpakasala ba kita aron mudaghan og samot ang grasya? May it never be. Mo kini giingon sa verse 2, hinaot nga dili kana mahitabo. Mao kini ang expression ni Apostle Paul. Bugat kaayo kini nga expression nga buti pasabot tangtangan na ninyo sa inyong hunahuna nga pwede mong magpakasala aron mosamot og kadaghan ang grasya sa Ginoo. Alang kang Apostol Pablo, mga kaigsunan, dili gayud niya mahunahunaan nga ang tinuod nga Kristohanon magpadayon sa pagpakasala. In fact, imposible gayud kaayo nga ang Kristohanon nga tinuod magpadayon sa pagkinabuhi sa kasalanan. So gitubag ni Pablo kini nga pagsupak, kini nga pangutana sa atong teksto.
Magpadayon ba kita sa pagpakasala og duro aron mo dagayday og samot ang grasya sa Ginoo? Ang tubag ni Pablo, may it never be. Dili gayod kana mahitabo. Kay ngano man adunay tulo ka tubag. Una, kining paghuna-huna nga tungod kay luwas na ka, pwede na kang magpakasala, wala masabti ni ana nga panghuna-huna ang tumong sa Ginoo sa kaluwasan. Nganong giluwas man sa Ginoo ang iyang mga katawhan? Giluwas sa Ginoo ang iyang mga katawhan aron himuon silang balaan, aron sila makalingkawas gikan sa gapos sa sala. Niadtong ang tawo nahulog sa sala, nagapos sila sa sala, nahimo silang ulipon sa sala. Ang sala mao ang naghikot kanila ug nagpadayon sa pagdaghan ug pagkuyanap ang sala niining kalibutana. Ang resulta, ang mga tawo nahigugma gayod kaayo sa kangitngit, nahigugma kaayo sila sa ilang sala. Kung gipasagdahan lang gyud kita sa Ginoo, mga kaigsunan, nga wala taniya kabuuta pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, wala taniya abta, misamot na gyud ang atong korupsyon, ang atong pagkadunot niining kalibutana. Mamatay kita unya itambog kita ngadto sa impyerno. Well, ang tumong sa Ginoo sa iyang pagpili sa iyang mga katawhan, mao nga iya gayod silang pagaluwason gikan sa pagkaulipon sa sala, gikan sa gapu sa sala, ug iya silang ipasiguli ngadto sa iyang kaugalingon. Ang giingon sa Ephesians chapter 1 verse 3 hangtod sa verse 4, ang giingon dinhi, dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga maoy nagpanalangin kanato diha kang Kristo sa matag panalangin nga espiritual diha sa kalangitan, sumala sa pagpili niya kanato diha kaniya sa wala pagani gitukod ang kalibutan, aron kita mahimong balaan ug walay buling sa iyang atubangan diha sa gugma. So ang purpose di ay sa kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo mao nga himuon kitang balaan or pagabalaanon kita. Romans chapter 6 verse 14 ang giingon dinhi, tungod kay ang kasalanan dili makahari diha kaninyo, tungod kay dili kamo ilalom sa balaod kundili ilalom sa grasya. Ang buot ipasabot, dili balaod ang magluwas kanimo, dili balaod ang mukondinar kanimo, kundili ang grasya sa Ginoo mao'y naghilingkawas kanimo gikan sa paghukom sa Dios. So unsa man ang tumong sa grasya sa Ginoo, mga kaigsunan? Ang tumong sa grasya sa Ginoo is that ang sala mapildi, mamatay diha sa atong kinabuhi. Ang tumong sa grasya sa Ginoo mao nga luwason kita gikan sa pagdumala ug paghari sa sala ug sa kamatayon. Romans chapter 5 verse 21 ang giingon dinhi, aron nga kung giunsa nga ang kasalanan naghari diha sa kamatayon, maingon man usab nga ang grasya makahari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. So, ang tumong di ay sa grasya sa Ginoo sa kaluwasan nga iyang gihatag sa tanang magtutuo, mao nga kita mahimong balaan. Tungod sa grasya sa Ginoo, gipili niya ang iyang mga katawhan gikan pa sa eternidad sa wala pa matukod ang kalibutan. Ug pinaagi sa grasya sa Ginoo, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron tubson kita, luwason kita gikan sa atong mga kasalanan. Pinaagi sa grasya, natuman ni Kristo ang atong pagtubos, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. So, unsaon man nga kita nga nakadawat sa grasya sa Ginoo, magpadayon sa pagpakasala. Di gyud ma-imagine na ni Apostle Paul, mga kaigsunan. Kung magpadayon ang usa ka tawo sa pagpakasala, pag-insulto ka na sa tumong sa Ginoo sa iyang grasya sa kaluwasan. Ang pagpadayon sa pagpakasala, pagbugal-bugal ka na sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Hebrews chapter 10 verse 26 to 29 ang giingon dinhi, tungod kay kung gituyo nato nga makasala, human natong nadawat ang bug-os nga pagkaila sa kamatuoran, wala nay nahabilin panghalad alang sa mga kasalanan, kundili usa ka makalilisa nga pagpaabot sa paghukom, ug usa ka nagdilaab nga kalayo nga musunog sa mga kaaway.
ang misupak sa kasuguan ni Moises, sumala sa testimonyo sa usa o tulo ka saksi, walay kaluoy nga pagapatyon. Unsa na lang kabugat ang silot nga inyong gituuhan, ang takos alang kanila nga miyatak sa anak sa Dios ug mipasipala sa dugo sa kasabutan nga nagpabalaan kanila ug mitamay sa espiritu sa grasya. So ang pagpakasala di ay unya himuong lisensya ang grasya mga kaigsunan, mao kana ang pagtamay sa grasya sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo nga nagluwas kanato, mo'y mo sangpot kanato nga magpakasala. Ang giingon ni Pablo, God forbid, dili gayud kana mahitabo. So mao kadto ang unang rason mga kaigsunan. Ikaduha, kining panghuna-huna nga pwede na kitang magpakasala tungod kay nadawat na nato ang grasya sa kaluwasan, kana nga panghuna-huna napakyas kana sa pagsabot sa gahom sa Ginoo diha sa atong kaluwasan. Remember, ang tawo nga wala pa diha kang Kristo, patay siya diha sa iyang kasalanan. Wala siya espiritual nga pagsabot, wala siya espiritual nga gana. Ang iyang gihigugma ang sala mga kaigsunan, ang iyang gikinabuhi ang mga karnal nga mga butang, mga unudnon nga mga butang. Mo kini gi-describe ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 3. Ang giingon dinhi, kamo kaniadto mga patay diha sa inyong paglapas ug mga kasalanan nga kanhin ninyong gilaktan, sumala sa lakang niining kalibutana, sumala sa pangulo sa gahom sa kawanangan, sa espiritu nga karon nagpanglihok sa mga anak sa pagsupak. Kitang tanan nagkinabuhi kaniadto sa taliwala niining tanan, sa mga kahidlaw sa unod, nga atong gibuhat ang mga tinguha sa unod ug sa hunahuna, ug kita kaniadto mga kinaiyanhong mga anak sa tunglo, sama man usab sa uban. Ug ang wala pa diha kang Kristo, ang dili paluwas mga kaigsunan, wala gayud siya'y gahom, aron luwason niya ang iyang kaugalingon gikan sa iyang sala. Yes, manubag siya sa Ginoo. Duna siya'y tulubagon, paninglon siya sa Ginoo, gumikan sa iyang mga sala, sa iyang aksyon, pero wala siya'y gahom, nga luwason niya ang iyang kaugalingon gikan sa pagkaulipon sa sala. Ba nagyod ni Kristo ang nagsulti niini sa John chapter 6 verse 44. Ang giingon sa atong Ginoo, walay tawo nga makaduol kanako gawas lang kung ang amahan nga nagsugo kanako mupaduol kaniya ug ako siyang banhawon sa katapusang adlaw. Gisundan pa kini sa verse 65. Ug siya miingon, maugani nga akong gisulti kaninyo nga walay tawo nga makaduol kanako gawas lang kung gihatag kini kaniya sa amahan. Mao nga si Pablo sa iyang sulat sa 2 Corinthians 4:6 iyang giingon nga tungod kay ang Dios ang miingon, musidlak ang kahayag diha sa kangitngit nga maoy nagalamdag sa among mga kasing-kasing aron maghatag og kahayag sa pagkaila sa kahimayaan sa Dios diha sa dagway ni Hesukristo. So grasya lamang gayud di ay sa Ginoo ang hinungdan nganong kita nahigmata, nganong kita naghinulsol ug nahimong magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung gipasagdahan kita sa atong kaugalingon, dili gayud kita muduol kang Kristo. Ang grasya sa Ginoo mga kaigsuonan nagpabag-o kini sa atong kinabuhi. Ephesians chapter 2 verse 4 hangtod sa verse 10 ang giingon dinhi, apan ang Dios tungod kay adunahan man sa kaluoy, tungod sa iyang dakong gugma kanato, bisan pa niadtong mga patay pa kita pinaagi sa atong mga pagsupak, gibuhi kita niya diha kang Kristo. Pinaagi sa grasya naluwas kita, o gibanhaw kita nga kauban niya sa kalangitan diha kang Kristo Jesus, aron iyang mapakita sa mga panahon nga umaabot ang dili masukod nga bahandi sa iyang grasya sa pagpakita og kaayo nga kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Tungod kay diha sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kini dili pinaagi sa inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios. Dili pinaagi sa mga buhat aron walay si bisan kinsa nga manghinambog. Tungod kay kita iyang pinakaanindot nga buhat, nga gilalang diha kang Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat nga giandam sa Dios niadtong una pa aron maoy atong pagalaktan. So, ang ipasabot niini mga kaigsunan, bag-ong pagkatawo.
ug ang Dios aduna gayoy gahom nga ihatag niya kini kanato nga mga giluwas niya pinaagi sa iyang grasya. So imposible gayod nga ang tawo nga tinuod nga luwas tuyoon nga magpakasala, magpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala. Ang nag-angkon nga siya luwas na pero nagkinabuhi diha sa sala, dili na tinuod nga luwas. Wala na nakadawat sa grasya nga tinuuray gayod. Disgrasya ang nadawat ni ana, mga kaigsunan, dili grasya. Timan-i kini og pamalandungi kini. Ikatulo nga katarungan, nga kining panghuna-huna nga pwede na kitang makasala, gumikan kay luwas na kita diha sa grasya, kana nga panghuna-huna mga kaigsuunan, wala makasabot nga ang mga giluwas sa Ginoo iyang gilangkat gikan sa gingharian sa kangitngit ug gibalhin diha sa gingharian sa kahayag. Gikan sa teritoryo sa kangitngit, gibalhin niya ang iyang mga katawhan nga giluwas sa teritoryo sa kahayag. Ug nganong magpakasala man or magkinabuhi sa sala ang mga anaan na sa teritoryo sa kahayag. Kabahin sa problema sa mga Christians, mga kaigsunan, is that wala nila masabti nga lahi na ang teritoryo nga ilang gibarugan karon. Anaa na sila sa teritoryo sa kahayag sa Ginoo. Anaa na sila sa gingharian sa Ginoo. Wala lang ta niya giluwas gikan sa silot sa sala nga mao ang impyerno, giluwas kita niya gikan sa gingharian sa kangitngit. Gibalhin na kita. Mao nga ang sala dili na makahari pa ngari kanato. Timan-an nato kana mga kaigsuunan diha kang Kristo. I'm talking to all true believers in the Lord right now. Kay sayon rabiya kayo sa pag-angkon nga Christian ko, luwas na ko, pero walay bunga. Ato gayong pangitaon ang bunga. Gumikan kay ang grasya sa Ginoo mamunga gayod. Kung walay bunga mga kaigsuunan, dili kana tinuod nga grasya. Colossians chapter 1 verse 13 ang giingon dinhi, giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gibalhin kita gikan sa kangitngit ngadto sa gingharian sa iyang hinigugma nga anak nga si Hesukristo. Gibalhin. So aduna gayoy makita nga bunga. Ephesians chapter 2 verse 19. Busa karon dili na kamo mga estranghero ug mga langyaw, kundili isig ka lumulupyo kauban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios. Mao kini ang trabaho sa Ginoo sa kaluwasan. Mao kini nahitabo ni Apostol Paul niadtong nakabig siyang tinuuray diha kang Kristo. Acts chapter 26 verse 16 hangtod sa 18 ang gingon dinhi, apan bangon ug tindog, tungod kay niini nga katuyuan nagpakita ako kanimo, aron ibutang ka nga sulugoon ug mahimong saksi sa mga butang nga imong nakita kanako, ug sa mga butang nga ako pang ipakita kanimo. Luwason ko ikaw sa imong mga kababayan ug sa mga hintil nga alang kanila gisugo ko ikaw, aron ablihan ang ilang mga mata ug mubalik sila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios, aron makadawat sila og kapasayloan sa mga kasalanan ug usa ka dapit kauban sa mga gihimong balaan pinaagi sa pagtuo ngari kanako. Nakita ninyo to mga kaigsuunan, gibalhin kita sa Ginoo, gilangkat kita gikan sa paghari sa kangitngit, gikan sa gingharian sa kangitngit, ug iya kitang gibutang diha sa gingharian sa kahayag, from darkness to light. Ephesians chapter 5 verse 27. Mao nga kinahanglang makita kini sa atong kinabuhi. Ang giingon dinhi, aron iyang maatubang sa iyang kaugalingon ang mahimayaong iglesia nga walay buling, ulumit o bisag unsa mang susamang butang, kundili mahimo siyang balaan ug walay buling. So, gianam-anam diay sa Ginoo ug pagpatubo diha sa pagkabalaan ang tanan niyang mga katawhan. We are either in Adam or we are in Christ. Kung anaa kita diha kang Kristo, mahigugma kita kaniya, mahigugma kita sa iyang pagkabalaan. Naa kita sa pagbulutan sa grasya sa Ginoo. Pangasawunon kita ni Kristo. Kinahanglan nga ikinabuhi nato ang pagkatawag sa Ginoo nga rika nato. Ngano man nga kita nga namatay na gikan sa sala or nahataga na og kagawasan gikan sala, nganong magkinabuhi pa man kita diha sa pagpakasala.
Dili gayud ka na ma-reconcile sa hunahuna ni Apostle Paul, mga kaigsunan. Ug dili ingon ana ang paglihok sa grasya sa Ginoo. Mao gani nga miingon si Pablo nga pag kinabuhi kamo, sumala sa pagkatawag sa Dios alang kaninyo. Ephesians chapter 5 verse 8. Ang giingon dinhi, tungod kay kamo kangit-ngit kaniadto, apan karon kahayag na diha sa Ginoo, paglakaw kamo sama sa mga anak sa kahayag. So ang gipasabot ni Pablo sa verse 2 is, unsaon man nga nahimo na kitang anak sa kahayag, unya magkinabuhi gihapon kita diha sa kangit-ngit, that's unbelievable. Ang conclusion nato, mga kaigsuunan, is that kinahanglang masabtan nato ug masayran nato kining mga butanga. Ang giingon ni Pablo, wa ba kamo masayod? So kinahanglang masayod kita nga anaa na kita karon sa teritoryo sa grasya sa Ginoo, sa kahayag sa Ginoo. Tinuod ba gayud nga anaa ikaw diha kang Kristo? Na-realize ba nimo ang imong bag-ong posisyon ingon nga bride of Christ, pangasawuno ni Kristo? Nan, unsa man ang luna pa sa sala sa imong kinabuhi, wala na dapat. Ang giingon ni Pablo, ang tinuod nga Kristohanon anaa sa pagdumala ug paghari sa grasya sa Ginoo. Ug kun ang sala mao ang naghari sa atong kinabuhi, ang sala mao'y mahimong dayag sa atong matang sa pagkinabuhi. Pero ang tanan nga giluwas sa Ginoo gikan sa pagbulutan sa sala, makita gayod ang pagkabalaan sa iyang kinabuhi. 1 John chapter 3 verse 9. Ang giingon dinhi, si bisan kinsa nga gipakatawo sa Dios, dili magpadayon nga magkinabuhi sa kasalanan, tungod kay ang iyang binhi magpabilin diha kaniya ug dili siya mahimong makasala tungod kay gipakatawo na siya sa Dios. So, ang tinuod gayod nga magtutuod, dili magpabilin sa sala, dili magkinabuhi sa sala. Ang tanang anaa sa ilalom sa grasya sa Ginoo, makita gayod ang bunga sa ilang kinabuhi. Higala, kung wala makita ang bunga sa pagkabalaan sa imong kinabuhi, bisan pagdugay na kang nagaangkon nga Kristohanon, nakaluwas na kunuhay ikaw sa grasya sa Ginoo, pero wala gayoy bunga sa imong kinabuhi, nag-imagine lang ikaw, higala, nagdamgo lang ikaw. Hinulsuli sa tinuod gayod nga pamaagi ang imong sala, tinuuray gayod nimong hinulsulan ug tawag kang Kristo. Dangop kaniya, pangayua kaniya ang freedom, ang kagawasan gikan sa sala. Pangayua kaniya ang bag-o nga kasing-kasing, pagpakiluoy kaniya ug si bisan kinsa nga moduol kaniya, dili gayod niya isalikway kundi iyang i-welcome. Just come to Jesus Christ, my dear friend, and receive Him in your life as your only Lord and Savior, and you will be saved. Amen. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Dios, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus gayod ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saad niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa
sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog kayod ko kang Jesus, hangtod nga ako mahiabot na sa puloy ang nga gisaad mo. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.